Kuan, ay pag inumin matugno nga tubig ha. Ano may na ako ni M nun? Kuan, paglaso mo sa katakore. At nakaladkad pa inma, matulog ka basot inma, ha? Oo. Amot kun amo na din hiton baliton parang hilot kay adi kinukurento na akong kuan babati. Mopay. Uy, ano? Ikaw ton purpan hilot. Oo, kaya ano, may maulol ka? Oo, nenang. Ano yung swag gani? Mo pa na kayo walay ko yan ang customer. Didi, kay bis ka mahilot. Agasa ka. Didi, lingkod. Ay, salamat. Kaya anong nanot na yung mudugan napiangang ka man? Oy, kinuan ka kami na ako nasawa ta kay nailaro man ako. Amo nga bumagkata na akong piyang. Balaw. Mo pa na lang nga, dini ka akong dumaop kay Kamo. Hiyarak mo hilot. Nagtagay mo dito, boss. Oo. Aw. Ada di dala, tambay lang. May kukuhaon ko na kahit tikangan ko na paghilot. Sige. Ada ti ka serum. Oo. Ay, salamat. Mo pa ikong maayos ini dayong kay para malang taong gibati. Nay. Sinaw? Amo ito ton imo pagkuan tambal Ginawa ti paigbaw. Ubos. Kuan. May na barang ako ti nga dugo. Ada di. Sige. Kuan. Hiloton. Ay lang kaya ha. Ilob lang ni ilob. Upay ni dayon. Kulon taong gibati na lang. Salamat na. Madagbitak makaupay. Panahilot ko. Ako rin maninibil ng usay ni. Haim ba ini? Di man mo kamot duha. Wala tayong mopay na lang nga. Nakit ang ko. Unata din kamot. Unata. Unata la ha. Salamat ang good lang Kali na nga nila kinukuren niya. Sige dede. Tok daw. Lingkod. Salamat mga nanlagotok anak kong dughan niya nang. Sidaw. Nahulugan kuan. Anak ka barang dugo. Ay pagkuan ha. Okay na. Dere pa may dapat ko kuanon. May dapat ako. Salamat baga na nakagurgin hawa ay gihapon. Sidaw. Karasa ta akong gimbati. Karasa. Magawarin na may nakakaulang. Bato man nala, gutian nala. Maulan ka na. Okay na. Dili na naubag ha. Ginawa ka na. Okay na. Kuan. Ay pag inumin matugno nga tubig ha. Ano may na ako ni M nun? Kuan. Paglaso mo sa katakore. Nakaladkad pa inma, matulog ka basot inma, ha? Oo, etong tato pa siya atak ko rin. Dili ibutang na yung baso ka, plastic. Okay, sige. Di ba nakaladkad? Oo. Inma na yun, inma. Tulog ka baso. Ay pag inuman matugnaw ha. Ay, salamat. So, ano man, pero man, ay pag kinabara ka din niya akon, kay dirag din mahal man ngaro. Amo nga nga masurog ako din, damot na pahilot ko, la. 1.5 la. 1.5? Oo. Problema anin, 1.5. Masurog ko talaga din na akong panilot kay barato. Anin, 1.5? 1.5 din eh. 1.5 din eh? Oo. Kay buutan ka man, hatagang kikon tip. Gurginhawaan mo kinkan tip. 200 ito, 200. Salamat, damo ka salamat. Dinag mag-iya, maka din ako. Sige, hinay. Kung ka nga, nibalik ka niya ha. Mabagkat. Okay na. Ay, salamat. Naka 1.7 na kaya na nga. Kuhan ko sa lang customer. Ano ka ba? May dapat kumadin na yan.